For today's video guys, daday may inad-ad nga puso ng saging naman niyang sangkap magic sa patis niya. Lamas maglunod na akong anak kay siya may magluto anak. Si James ang akong gipaluto sa iyang sudan nga puso ng saging. Kay siya man ang nagkuha ani nga puso sa saging. Siya pod akong palutoon ana ang siya. Nagtungtong in town kay dili kaabot. Ilunod na dong. Ato ning ayo, nay tubig. Ang anak ka mo. Naapil ang tubig. Ang kamot ana ayoy. Naman ay tubig ugasanan pa na. Sige ilunod dayon. Kamo na akong gitudluan di siya magyabok. Pagdali kay napisik-pisik na. Hay. Palpak nga akong gitudluan kay gibisog bubo. Wala gi kinamot. Kuhaan dyan na siya ang tubig. Ilunod na nimo. Ilunod na nimo. Kuhaan. Kuhaan sa tubig. Para ana. Sulta ka imo manggiyabo dito. Hindi na pwede. Kuhaan dyan siya na ilunod dahil. Kuhaan ang luwag niya. Okay, kaya. Hi. Sa sunod ha. Dili naon. Na siya yung kayo na yan katong kay ko natong gitudluan napalpak kadyot sa sunod ha naon to nimo yung kaya gisalmig puso sa saging ni kanina din nagpatis. Bana ang patis ha. Dili urot kay bising maparat sa dayon. Na manay sudaan sa pobre. Nguha lag puso sa banwa or ana sa tinanom sa atong luyo sa balay. Libre na ta sudaan. Ginataw kinalangan na mapalit pa kinalan na atay diskarte pag-asa ang makaon atong lutoon mga gulay magic sarap dayon ang isunod ni ato ning tudluan mintras bata pa kay ana nimo tudluan tiguwang na gahi na kay tudluan matapulan man kay nawa na anad sa trabaho. Anaron nato sa bata pa parang dili matapulan. Lami na kayo ni puso ng saging. Kabusog na kayo ni daghan na kay tagkanon nga mahurot ani. Katod guys, mga una dayon ni kay ilawan tani ang loto. Agari lang ko to batang video. Thank you for watching. Bye bye. Kaya pailigo ang akong kusinero.